Mayong adlaw na tong tanan, ako si Matt. O karon, ubani ko ninyo, atong suruyon ang pinakataas nga peak dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ang probinsya sa Sugbo naila sa matahom niining kadagatan, kultura ug kabilin. Usasab kini ka paboritong lugar sa mga mountaineers ug sa mga kadtong mahiligon kaayog outdoor activities. Kini tungod kay ang probinsya sa Sugbo adunay dakong kabukiran diin imong makita ang nagkadaiyang tag-as nga bungtod. Usa sa mga bungtod nga angay gayong adtuon mao ang napantog na kayong Osmeña Peak na adunay gitas-on kapin sa 1,000 meters above sea level. O kini nahimutang sa Mantalungon, Dalagete. Ang Dalagete nahimutang sa bagatang bahin sa Sugbo ug mga kapin sa usa ka oras nga biyahe gikan sa syudad sa Sugbo. Welcome mga Suryan, ani ako karon dinhi sa lungsod nga gitawag og Vegetable Basket sa Cebu, ang lungsod sa Dalagete. Giila kining vegetable basket tungod sa pagkabunda niini og mga utanon. Gani, aduna kini dapong merkado nga puros utanon lang ang imong makita. O gana kini mahimutang sa Barangay Mantalungon. Ang barangay mausay nahimutangan sa pinakataas nga peak sa lalawigan sa Sugbo. Sama na to pagadto sa Barangay Mantalungon. Simple lang. Mamahimong mo sa kayog minibus gikan sa Carbon Public Market sa syudad sa Sugbo paingon ngadto sa merkado sa Mantalungon. O di ba kaha mga bus sa South Bus Terminal na moagi sa poblasyon Dalagete. O kung ikaw ana sa poblasyon, mamahimo sab kang musakay sa habal-habal. Pila plitinong kanang Padong o kanang Mantalungon? Swinta. Ito na tumoy. So nagsakay na taga-habal ron going to Mantalungon. Manong, pila man ka minutos ang biyahe gikan sa poblasyon Padong ato sa Mantalungon? So 15 to 20 minutes. So mga 15 to 20 minutes daw. Nya nakanindot ani kay mas ma-enjoy na to ang view sama ani. Sulit gayud ang akong gisakyan. Kaya nakita nako ang kanindot sa mga lugar inubanan sa nindot usab nga panahon. So finally, after sa atong sightseeing og more or less 15 minutes nga biyahe, naabot na gyud ta sa jump start sa trekking paingon sa pinakataas nga peak dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Mao ang Osmeña Peak. Tara, ubani ko ninyo og atong suruyon. Taas-taas pa yun nga trek, ang atong ma-experience, una na tumabot ang summit sa maong bungtod. Ug bisan pa man taas-taas nga lakaw ang atong masinati, ma-enjoy nimo ang katahom sa imong palibot. Nagkadaiyang pananom ang imong makita. Green kayo ang palibot, ug makita nimo ang bungtod nga nagpag sa kabugnaw. Naibaba mo nga ang Mantalungon giila nga Little Baguio of Cebu. It is because of the vast vegetable farms ug kabugnaw sumong dapit. Little Baguio o summer capital of Cebu kay ang taas nga kahabog niini insakto kayong tamnan og mga bulak, utanon ug uban pang mga high value crops. Ang agyanan medyo challenging. Apan okay lang, kay sulit man sad ang imong mga nakitaan ug mga makitaan pa sa imong pagpadayon og lakaw. Kitawag ako sa umahan ug tugwayanan. Bangon kita kay buntag na, bangon kita kay buntag na. Nabot na gyud nato ang tiilan sa maong bungtod apan sa dili pa nato sakhon, aduna tay mga guides para ma-familiarize nato ang agyanan.
So kauban na to karon si Kuya Golden. Golden, so si Kuya Golden. So Kuya Golden, ako pangutanan nimo. So unsa man ang mga basic nga mga gamit nga kailangan natong i-equip sa atong kagalingon before ta moadto sa peak? Ang importante gyud tubig. Tubig. Nya sunod na sad nindot nga bag kanang dili makabuhi sa imong luyo. Para ani. Kay tangason mo na siya kayo. Nya kung mag-overnight mo, kinahanglan na flashlight. Nya na po yung mga knife. Mura na siya. Nya, pwede po magdala mong kamera kay kung namo yung kamera kay para ma-enjoy niya ang view. Picture, view para ma-enjoy. So ikaduha, Kuya Golden. Unsa man ato mga safety measures nga angay natong hinumduman ni nag-abot na gyud nato dito sa peak. Hindi lang po kaya ka magpatumoy kay kuya mo sa kay mohog kay kusog man ang hangin. Nya, labos na nandig ka mo biya sa grupo. Grupo gyud. Grupo gyud, body system. So mao gyud na pinaka-importante. So ikatulo, last na gyud ni. Unsa may imong tips or advice sa mga mountaineers nga ganahan mong saka ngadto sa Osmeña Peak, especially sa mga beginners? Di lang po kayo mag-excited kay saka kay kanang sakaon baya kayo niya. Kung gabi na magulan-ulan, hinahinay lang yun. Dangog. Dangog kayo. Alright, so I guess ready na ta? Kamo, mga suruyan, ready na mo? Ready na mo? Alright, let's go! Sa pagpadayon og lakaw paingon sa peak, ma-enjoy gayud nimo ang rock formation sa kadalanan. Natural kaayo kini. So kung gusto mo moagyan ni rutaha, paki-coordinate lang sa mga taga Mantalungon. Nya ang nakanindot dire kay makita nato ang mga nagkadaiyang rock formation. Tara! Siguro siya mao'y pinakataas diri sa lungsod sa Dalagit nga bungtod. Makita niya ang mga nindot kaayong view sa Badjan o gani po diri sa area sa Dalagit. So as you can see sa luyon ako, mao na siya ang Osmeña Peak. Pinakataas nga peak dinhi sa lalawigan sa Subo. Tana, sugod na tagkatkat. Let's go! Dili ka pangutana, nganong dayuhon gyud ang maong lugar. Kay gawa sa bungtod nga atong nahilabyan, makita sab nimo ang natural landscape nga naa nakalibot sa Mantalungon Ranges. Whew. Finally, naabot na kita sa entrance sa maong peak. Ang atong goal, kana. Wala siyang Badjan Island. Sa dili pa kita maabot sa summit, adunay campsite area diin mag-abot ang nagkalain-laing mountaineers. So nakita karon dinhi sa campsite sa Osmeña Peak ug sa akong luyo mo ni sila mga mountaineers. So ato sila pangutan-on kung unsa sila experience. Since first timer mo ka ma'am, unsa may experience? Kaya usually kung first time nimo, di man jud ka kibaw kung unsa mo expect. So karon kibaw naman ko kay niagi na ko atong mga Obstacles. karon nga maabot ka dire, worth it jud to siya. Sa asa naman ta ani, but di ka abot dire kay mo na ni. So So this is it. worth it jud siya. Worth it. Alright. Karong katong ganahan kayo nga muanig mga Osmeña Peak. Labi na gyud sa mga beginners nga ganahan kay mo ari. Unsa may mga masulti or mga advice or mga tips nga mahatag nimo nila? Kining sa katungwa pa kari sa Osmeña Peak,
subay mo kat diri aron makabaw mo unsa ka nindot diri bukira. Alright. So, lusot sa pika, no? I'm learning. Alright. Oras na para abton ang maong peak ug gamay-gamay na lang ang lakaw ang atong masinati. At last, naabot na kita sa highest peak sa probinsya sa Subo, nga nahimutang sa Mantalungon, Dalagete. Woo! Bugnaw og nindot nga talanawon ang imo ma-experience dinhi sa kinatumyan sa maong bungtod. Ug makita sabdi mo ang pikas lungsod nga mao ang Badyan. Katong gustong moari sa amuhang barangay Mantalongon, ilabi na gid diri sa Ospiña Peak, para makakita sila unsa kanindot ang kinaiyahan nga gasa sa Ginoo diri sa among barangay ug kabugnaw sa hangin sa among dapit. Ug sa mga presko kayong utanon, makita diri sa among barangay ug sa lungsod sa Dalagit. Usa dali na kamo magbakasyon ta diri sa among dapit. Tungod sa katahom sa mga talan-awon nga imong makita ibabaw sa bungtod, ang kadagkuan sa maong lugar nang hinaot nga madeklarar na ang planong himong natural landscape ang maong bukid pinaagi usab ni Governor Gwen Garcia para maprotektahan ang pinakataas nga bukid sa lalawigan sa Subo. Must be preserved and even enhanced for maybe ecotourism, maybe just preservation as it is. Og nahuman na ginato explore ang manindot nga view sa pinakataas nga peak dinhi sa Mantalungon, Dalagete. I hope nga dili na to pasipadaan ug kanunay na tong pagampingan ang atong mga natural wonders kay kini usa sa ato kapasigarbo isip mga Subuanon. Ako si Matt, hangtod sa sunod natong panaguban dinhi lang sa atong programa nga para gyud kayo natong mga lagan nga ganahan kayo ug hilig kayo mag suroy-suroy.